dunay banda, mga dancers, candle vendors, o ganaapoy traditional lion o dragon mascots. Sa unang tan-aw magtuo ka og fiesta, apan pahugyaw lamang kini sa kampo ni former Cebu City Councilor Ania MABATID sa iyang pagduso karong adlawa sa iyang Certificate of Candidacy kun COC. Napuno sa mga supporters ni MABATID ang kadalanan gawa sa opisina sa Comelec Cebu City sa ikalimang adlaw sa filing of COCs alang sa mga buot magpapili sa 2025 midterm elections. Amo sa babalikon sa konseho. Kaya naman sa project na himo sa syudad sa Sugbo. Si MABATID magpapili isip City Councilor sa Cebu City North District. Ug sumala pa niya nga wala siya'y partido ug independent ang iyang pagdagan karong piniliay. Apan iyang giklaro nga duna siya gihuwat nga modagan pagkamayor sa dakbayan sa Sugbo nga andam siyang makig-alyansa. I don't want to be a puppet councilor. So mo na nga instead of joining a party, ni-decide ko nga mag-independent. But then, I'm just waiting for someone, isa lang katao, just in case he will change his mind and he will run for mayor, then that will be the time nga mualay ko sa kapartido. Bisan pa man sa iyang kapakya sa pagdaog isip kongresista sa niaging eleksyon, malaumon si MABATID karong tuiga kay matud pa niya, 39 ka mga barangay captains siyang distrito ang nisaad sa ilang suporta. Mahadlo ko nga mapilde, no? Pero ang ako lang gyud nga og di lang ko biyaan sa 39 ka barangay captains nga ni hatag sa ilahang support na ko karon. Hopefully I'll make it. Base sa datos sa Comelec Cebu City nga sa pagkakaron, dunay duha ka aspiring candidates alang sa pagkamayor ang niduso sa ilang COC. Usa sa vice mayor ug tag-10 ang sa Congress alang sa South ug North District. 11 na ang aspiring city councilors sa South District ang formal nga naka-file sa COC, samtang siyam sa North District. Sa laing bahin, may patinaw ang regional director sa Comelec 7 nga dili pa matawag nga premature campaigning ang mga banners ug tarpaulins sa mga dagway sa mga aspiring candidates nga nagkatag sa kadalanan sa dakbayan. You can only be considered as a candidate only at the start of your campaign period. What is the implication? Because you are only aspirant, you are not yet covered by premature campaigning. This is the one that is being abused now by these people. Why? Di man ko kandidato, hala butang tanpulin, mga kaganda, ayuda. Nga paghapit na ang kampanya, panangtango na dayon nila. Kaya sugod na mata. Dugang pa niya nga usa sa mga hagit karon sa Comelec ang padayon nga vote buying, ilabi na dunay pamaagi sa online banking. So nga mong gibuhat, gitap na mo ang amla. Kanang anti-money laundering ba? Para maka-access mo sa nganong kabaga, ganing Gcash ang kwartahan man. Nagpasabot, that is already a presumption nga that is intended for vote buying. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.